the Jerusalem church is facing a life-threatening crisis. Ano man? Nganong nag-atubang man o hulga sa kinabuhi ang iglesia sa Jerusalem. Tungod kay, sa diha nga si Jesus Christ, nibiya na kanila o bikayab dito sa langit, i-persecute kini sila. Ginagukod kini sila. Dili lang ang 12 or ang 11 ka apostoles or 12 na kay nadugangan man dito isa. Ha? Nga nipuli kay Judas Iscariote. So di lang kining 12 ang gina-persecute kundi apil na tong diakono katong 7 ka deacon nga diyan gipatay nila si Stephen og tanan nga followers ni Jesus Christ nining panahona, apil na tong mga babae nga followers ni Jesus Christ, nag-atubang kini sila og hulga sa ilang kinabuhi tungod sa grabe nga paglulutos kanila. So sa gihimo nini ng mga tawhana diha sa Jerusalem, nagtapok sila diha sa usa ka dapit, di nagampo sila sa Ginoo. Remember, nisamot ang hulga sa ilahang kinabuhi tungod kay James, nga ilang nabalitaan na si James gipatay, pinagi sa espada diha sa Jerusalem. Si Santiago, gipatay kini diha sa Jerusalem. Si Santiago, nga isa sa 12 ka disipulo ni Jesus Christ, samtang namastor, nagdumala siya sa iglesia dira sa Jerusalem. Gipersecute siya o gipatay, pinagi sa espada. Hinungdan nga gidakop usab nila si Pedro kay nakit-an nga nagwali dito sa dalan o gidala dito sa bilangguan hinung nga maoy nga diin gigapos, gipriso o gipabantayan og daghan na mga magbalantay. Now kun imong tan-awon sa ato ang gibasa kanina, imposible kaayo ang sitwasyon ni Pedro. Grabe ka imposible kung siya makaikyas bagyon. Ikaw kuno daw. Siyempre kung mo sulay ka og badbad sa imong kwan, or ngita kag teknik kung saan pagtanggal sa imong pusas, maapil magyud nimo tandog tong kamot spikas. So mahibalaan ka na kay gihimong milagro. So imposible kayo kun imong tan-awon. Pero tan-awa. The early church handled desperate situation and persecution with a strong unceasing prayer. Ang ilang desperado, kini na church, kini nga iglesia, nga grupo, pundok sa mga magtotoo, tungod sa ilang nasinati nga desperado, o tungod sa ilang kadesperado, sa ilang kahimtang, tungod sa mga pagsakit nga na kanila, paglutos nga na kanila, sila nahimong kusgan o walay hunong nga nagmainampuon sa Ginoo. Mga challenge sa tua, pag-abot sa mga persecutions gani, dili nimo kinahanglan nga magpadaog sa kadesperado nimo. Kinahanglan nimong maging lig-on og dili mo hunong sa pag-ampo sa Ginoo. Ayaw og hunong hangtod nga walay mahitabo. Ayaw og hunong sa pag-ampo sa Ginoo hangtod nga walay himuon ang Ginoo. Dili kay wala pay gihimo ang Ginoo ni undang na ka. Ha? Bisa man riya nagapray sa Ginoo. Ayaw hunong hangtod nga dili na ihatag sa Ginoo. Ayaw og hunong hangtod nga dili ihatag sa Ginoo. Ayaw og hunong sa pagpangayo sa Ginoo. Kay kung muhunong ka, ikaw ang makaluluoy. Kana bitong kana bitong inyong mga asawa abot lang kung nagpagaygahi ba nagsugot sa inyo ha. Kung nihunong siguro mo anag pangulitaw siguro, dikit mo maminyo siguro ana. Di ba? Ana man na. Yung pagani ni Tiban ba nag-ingon ana? Pugngan pang baha nung kang gugma. Kay wala ba kamuhunong sa pagpangulitaw anang imong asawa, mo nang nahimo nimong asawa. Kay kung nihunong ka, maingon ka nga matay, gahi apo na ng bayhanaoy, may pagmangita og lain. Aw lahi pod nimong naminyuan. Ad matay layo apo to ilang balay, kapoy masig balik-balik dito ha, di lang siguro ko. Mupadayon kay kapoy. Kalas og chinilas. Og binaktas. Pero tapan ra imong balay saya. Oy problema. Ang problema lang kung sugton ba ka. So mo na nga nahimong asawa nimo kay wala makamuhunong. The same pud na diha ako mag-pray ta sa Ginoo. Ayaw og hunong hangtod nga dili mo response ang Ginoo. Tanawa tong usa ka sambingay. Na akong gi-share diri Nga na si amigo. Nga nanuktok sa iyahang balay. O kini nga amigo niya nangayo og pagkaon kay may bisita dito sa iyahang balay. Ug wala siya mahatag nga pagkaon. So nahuna-hunaan niya, mamuadto siyang amigo ug mangayo pagkaon tungang gabi.
Nanuktok sa dito, wala gayud sa abli. Dugay, dugay nga gablihan. Pero unsay hinungdan sa nganong unsay hinungdan o unsay reason hinungdan nganong gablihan siya. Ingon sa tagbalay siyang amigo. Ingon niya wala ti ka ablihi kay amigo ta. Kun dili gablihan ka nako kay gikapoy nako nimo ug paminaw nga wa jud ka mohawa diha sa pultahan. Oh. Gablihan siya. Kay mo gid mohawa tong yang amigo. Sige ra magyug tindog to si pangayo bisag siguro nagpapatay mali lang tong naa sa sulod nga wa kadungog kay hagok. Pero kadungog siya, nga nay nanuktok og sige ingon, "Bray, bay. Si kuanay mo ning migo bay. Pasudla ko bay kay mangayo ko. Kanon bay kay nako bisita sa balay wala pagkaon ba, wa koy kahatag." Nya patulog siya. Nya kay samok man kayo, di mo muhawa. Giablihan niyo ginan niya, "Bay, wala ti kaablihi bay kay amigo ta. Kun dili gablihan ta ka, kay kapoy nako paminaw nimo kay samok kay kada sa gawas." Di ba? Katong usa ka istorya sa byuda. Di ba yung usa ka byuda? Miadto siya sa maghukom. Kini nga maghukom, grabe ka dautan. Dili maayo nga mo tratar sa iyang mga tao. Dautan siya maghukom. Pero, unsa ingon? Pero ang gihimo sa babae, padayon siyang miadto sa maghukom ug nangayog tabang. Natabangan siya kay gidaog-daog siya. Unsa ingon sa maghukom? Ingon niya, "Tabangan ko ikaw." Dili tungod kay naluoy ko nimo. Kay dautan man siya. Dili tungod kay naluoy ko nimo. Kun dili tabangan ko ikaw kay gikapoy nako ug paminaw nimo. Sige ra kag ani sa kuha. Sige ka reklamo. So ginterten siya kay wa man mohunong og samok-samok tong babae nga byuda. So diha sa tuang prayer life ayaw og hunong sa pag-ampo sa Ginoo hangtod nga walay himuon ang Ginoo. Diha sa imuhang giampo kaniya. Mo ni ang gihimo ni na mga Kristohanon. Sa diha nga nabalitaan nila nga nadakpan si Pedro o gibilanggo. Nagtapok sila dito sa usa ka balay ug nag-ampo sila sa Ginoo nga maisugon ug walay hunong nga nag-ampo sa Ginoo.